Ikaw pa. Hello guys. Malahit na sa ko guys ha. Ako sudan kay okra. Yan. Okra. At saka talong. At saka paksiw nga isda. Pati ano mga inasal eh. Yan, video na ba? Tinakuha. Nilikuha dito bro. Dito kasi. Ano sa mga nasa? May rasa dewa na. Kanta guys. Hindi kaya tag. Tukaran ka mga eh. Iwang ako ay bigin. Wow, tukar din niya. Bigin. Masa nang bigin tayo? So good. Let's start. Tara na. Okers. Weird ano weird eh. Asa mo tugod. Ha. Day. Kung tap ito na ba ko kay tap. Palit ko tap. Dapat di man tab. Kaya ibaro gumara tumba. Cuman pero tinaw kay ko mahalon. Ato ko sa Asor pa. tako kay kita deh. Mao ra gyapon kung unsan ka Buwas ah. unsan kamera mo. Atayok. Mao ra man. Ano malabo ng TV di ba? Yung dahil ko dahil. Ha? Ila de anak kita pa nimo muka mukuan ka. Wala hindi. Lupa na kamo. Sinambas. Yung gako. Hindi dahil. Nabiti ka layo ka. Di ba? Dahil magpanibog na ako. Tung sa hindi ha. Kasi Andan lang. Telepon din. Bugnaw gabi ba? Ang bakit ba? Bangun lang. May sulit kong bawas na rin. Hindi na baho dito. Hindi apa. Lah. Jadi na daw. Isang gabi eh. Hmm? Isang gabi. Hmm. Ngayon ka. May tapatos gamay din. Tapos. Basta umubo lagi uyugon. Uyugon mo ka usara ka daghan sa nimong iuyog. Tapos. Uyugon ka usara na kaduha. Doon ko basta bang. Toyo guys. So tabang. Gusto mo balik pa sa yan? Ano to? Ano to niya? Minsan ah. Ano ba ito gahos? Suka pa? Oo. Mga orang berdiri. Kami enggak ada yung kabutang. Saan din ba? Parang mo.
Hmm. Ginunti ko? Kapag, May buhay din dito. ulo pa. Yan ah. Ikaw na din. Ulo. Ulo ko ito. Oh, Kaya na ka, mama? hindi na tari. Pero wala, di kami. Nak na. Yan, buwan. Napang mo ito, mami. Nas kulo de ba lamok day. Alay. Lupad. Pwede. Pag lupad din, balik din itong tilid mawa din mo. Ito sama ah. Pila ka ako sa butang pa. Dati? Magkatay sili sa Montana. Mm.
Calm down. Calm down. Calm down. Lahat guys. Wala na ko kanon. Bye-bye. Salamat.